Mukapin sa 500 ka pasahero na stranded sa Nagkadayang Pantalan sa Sugbo. Human kansilahan sa Philippine Coast Guard ang biyahe sa mga barko nga adunay 250 gross tonnage paubos nga sakayan sa dagat tungod sa gale warning nga gi-issue sa Pag-asa. Ano yung report? Dini sa Pantalan sa Dakbayan Sugbo naabtan namo ang bagang duot sa mga tao nga naglinya aron makakuha og tiket. Apan adunay mga fast craft nga nagkanselar na silang biyahe tungod sa gale warning sa Pag-asa. Busa ang uban nga nanay ticket naglinya gihapon aron iparibok ang sunod nga schedule sa biyahe. Samtang uban na masid gihapon nga magkabiyahe. Para ormo kunta ko sir. Kunya kay ang Sato Southern Jet nga gi-cancel man ang para ormo kay tungo sa dagkong bawod. So cancel din yung biyahe? Cancel. Wala, karon pa kumukuha para ugma. Manukan lang kadaan? Opo. Basin cancel na po ugma. Base sa talaan sa Philippine Coast Guard, adunay 559 ka mga pasayro ang na-stranded sa upat ka mga pantalan nga naglakip sa Danao Port, meron tayong 100 passenger and one vessel canceled. And then sa Toledo Port, meron tayong number of 150 passenger and one vessel canceled. Yung Malapascua, we have 150 passengers stranded. And Daan Bantayan, we have 139 passengers stranded. Sumani Ensign Arbis nga sukad ganang buntag mi issue gale warning ang Pag-asa busa gidid-an sa Philippine Coast Guard ang mga sakayan nga adunay 250 gross tonnage paubos nga makalawig sa karagatan. Mag-agad ang paglibkas sa suspension sa mga biyahe sa ipagawas nga weather bulletin sa Pag-asa. Nakikiusap po kami na sana mag-cooperate kayo para din po sa safety nyo yung ginagawa namin na yung mga ganitong panahon, bawal talaga maglayag. Gikumpirmar ni Engineer Jomary Clarino sa Pag-asa Mactan nga posibleng sa mosunod nga mga adlaw palibkason ang gale warning. Ang nasinati nga pagdaon sa panahon nagumikan sa shear line o ang panagtagbo sa bugnaw og init nga hangin. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.